Hi guys, majung buntag inyong tanan namin dari sa merkado kay nangita mig isda kay si mama nag-request og kanang isda kuno nga isugba. Para sigasagag saon sa baron. Tanaw na ta guys ug nabay. Kana madu gani kay na palit ni guys, isda nga naikuan kaliski si mama ray mo ang palitan na mura ng isugba. Mamalit ra mi og amo ang sudan nga kanang kuan. Kanang luto na. Para itso na laman kaon. Luto na sa parang day. Hey guys, nakalin na magikan sa merkado dyan, nakapalit may isda. Isara ka buka mo ang gipalit, ang mga isugbo. Kinamalit na may gamang sudan na luto na. Diyan na ibisitas mama, hijang isuon. Ibisita si Diyan. Diyan magkuhan sa may guys, magsugba. Guys, sa kabuok. Kuhan eh, 90 pesos isa kabuok. Nisughasan ng Hi guys, na limpihan na lang kanang isda na sugbaunin. Wala dyan maghaling mo siya. Amo dyan ang ipangita dito kay dyan nag-request. Kawan ko na siya isda nga na ay aliskis nga sinugba. Taga na lang na namo guys sa iyang gustong kanin. Sa iyang mga request sa mga mga undon. Ano kasanigian na naram po diagi pangsagmay. Darang ipanglaban gahapon. Mo nang ipanglabhan gahapon. Nangamana na, pilinono na pud na. Sus. Ganan ko manglaba balag daghan gadyo ang labunin pero nagabot sa pilinon. Uy. Tapuan gadyo ko guys mamili. Bawo nang tapuan gadyo ko mamili pero hara mangyapong pilion kay wa man gym pili ako ra mangyapon. Ano na guys lama pangitaan og sugbaunon. Ito na laman ning paggustuhan ug unsay iyang kuan gusto siguro mo na laman siguro na siya ipa-private ni papamig paagi arong ma-check up na siya sa kuan private kay ug malala na kamera man gyapon mo mag-sacrifice mo nang pangitaan na lamang paagi nga ma-check up siya sa kuan private basig private ni jahang gusto nga kuan check upan gampora mis Ginoo nga mosugot siya nga mo ang dadun sa private kaya tong giingnan gahapon nga sa private ni mag check up niin siya nga di kuno siya pa-check up bahala na kuno ana siya manang magampo naman mi nga mosugot siya mo ang dadun sa private nga hospital pangitaan na mo pagi kay mamang gihapon nagpasagdan ug mulala magsamot nagkamalisod dilis kay lisod pa magsamot nagkalisod mo nang pangitaan na lang magkuan guys paagi kay si Junjun di na siya makatugi na una gunsaon na pagtambaw ning ijang minahan nga musupak man karon og maka kuan mi ijang mga sister ni Junjun sabot-sabot nga dado na laman siya sa kananay private Diya, masijay anak sa syudad duha mao toy magasikaso niya sa ospital inag pohon ug madana mo sa kananay private kay sigurado jud na nay mga laboratory pahimo diya lisod man og maguli-uli kay kuan man lajuk man upat man ka oras ka pinagkananay biyahe na masijay anak nito sa syudad manato sa laman siya mag-stay hantod nga mahuman pagijahang kuan check up ijahang mga laboratory ato sa siya tag ako dani ra ko kay kung may mabilin daning bahay is Junjun biyahe man si Jan na may mga hayop mingkoy upat naman ni sila timanunon di na pwede og bijaan kay way magatiman so
kung puhon man gani nga mada si mama sa private nga hospital, lagi diyang duha ka anak nga baji mao'y mag-asikaso ni dya dito. Amo pa ng kuan guys, amo pa ng sabutan, mamaya mo ang kuan sabot nga amo na lamang ipa private kay makageuman jud pud o kanang pasagdan ra kay jag mo kuanay noon ba mo grabe makalisod-lisod ni noon tao mo grabe mao nang tanaw naman ni nato guys kay naningkamot pa gidjang mga anak karong madasi dya sa kuan private nga hospital. Nagdilab na gidjang kuan gihaling. Sige, sunog jud kada, sige dool. Dapod si kuan no nagsinamok si Mikloy, si Godi, si Brownie. Si Godi laman niya mga gipangan, di na laman si Whitey kay di mas giyan mo sugot og Whitey. Kanina puntik-puntik si Godi na agkatong kuan si Brown ratanan. Whitey man nantay ang mga ipangan, di mas giyan mo sugot. Dahil pa sa ati, Godi na lang mo kunoy kuan ipangan. Ida kay masunog niya mo. Mikloy, pare naman na sila, oh. Si Mikloy na mo'y mulikay. Dili siya mangaway. Brownie, kani si Brownie. Kato si Godi, di mas giyan musugot na Whitey agipangan. Makalingaw ba dyan guys? Makawag stress ba dyan pud ning natay alaga nga ingani. Napamidari guys, gatong pamisamang sinugba patig mga iring nang giatong. Si Mikloy og si Mingkoy nang giatong sila. Mga iring nga. Diyan si mama busy kinay kay story diyang anak. Naman na igsoon si Junjun Duha nga babae ilang half sister sa unang asawa ni Dja. Matay na magijang asawa. Una. Mauna sige pursigi ni Dja. Sila'y bahala magda sa kananay doktor sa private. Madyo naman lagi musugot. Nga dadinog kananay private. Gapon na diyang istoryahan. Ingan may dyan makinaunsa. Di kuno si Dja magpadawag doktor. Problema lagi mga anak basta nga na dyan guys mga idara na nanay pagka matinumanan Musunod na lang unta sa kay mga anak may musunod na laman unta kay mga anak marang manggihapoy magsakripisyo. Mga anak mag-uaw kung ako po'y matigwang di po ko magpainganaway nga magpa sakripisyo sa anak. Ayun. Pero saan man guys nga naman gaji mga mama nga may nana ba kay niya pa hindi ko na siya magpasakripisyo sa ijahang mga anak pero mo mangyapon magsakripisyo mangyapon mga anak labi na og musamot na ang kananay sakit o man nalaman ng taon sa gusto sa mga anak karong ang mga anak di mag-uaw kay mga anak ron grabe diyang pang-uaw sa ijahang kuan kaimtang madyo naman lagi ang taong musugot o dadun og private kay mga anak nagsabot-sabot na nga dadun si Dja og kuan private ang problema laman og si Dja og musugot ba kaya na diyang istoryahan gapon niya may dyan nga hindi ko na siya magpa-doktor bisag sa private pa kuno di ko na siya magkudyog nang magampo naman mi guys nga malinawan na diyang naunang musugot na si Dja og unsay mga desisyon sa mga anak nga dadun si Dja private kay gimo sa mga anak para raman ni Dja. Oh, Ginoo ko. Karong si Junjun makatuog na og tareng. Pati agi diyang kuan guys, ati nga nas Manila. Nagniwang na pud. Di siyempre problema mangadyod kisabay anak di problema nga. Imuhang nanay ipadoktor di magpadoktor pa yung nagtambaw di mo inamog tambaw. Siyempre ang mga anak jud murag mahugno. Manong ingana ang inahan mo nang kami guys mangita mig paagi para kuan siya matambawan kay luoy mampud kung kananay ate ang pasagdan
Agi jang mga anak di man napasagad. Gusto di siya madoktor. Siya lamang gajid mo di siya gusto. Mikloy. Naman kada Mikloy nga init man. Ah, Adyo pa diha baka init. Isara na mong isukba guys kay kana si mama igura na siya magtilaw-tilaw. Basig di na pa siya ganan mingan nga way lami. Munang magluto may para si Jang Sudan, nagbaygag mayrat nag-isa-isa ra ka buok kay kuha na siya kanang ijang nahuna na laman pirmi ba ganado pero naan na siya nga tubangan mingan na siya nga di na kaway lami nanja mo request na po si Jang lain nga Sudan ngita na pod mi big unsa na pa time. ijang Sudanon ana man gajud nato na lamang pa uyun-uyunan di na laman nato kontrahon Diya si mama lahi na pod karon nara nang kasaputon mao nang kinahanglan jud ta jud ka jud pasensya kay saputon na kaadyo. Napokoy nabasahan dito sa comment nga ana jud kuno na mga diabetic mga saputon na mo nakasabot. Nakasabot ra pod ko guys bahala kada adlaw na masige og sapot kay kamera mong gajud mag-uban kada adlaw kay junjun busy mas biyahe. Ibaw na kay baw na ko nga saputon na siya di man pod na tuplon kay ugatang tuplon gabaan ta. Kay di ra ba siya mo ay naguteng na ho. Mo nang sabto na namang gajid guys taman sa kuan ginawa kay kanang sapot muli pasar man na mawara man pud madugay nang ijang kuan. Sapot basta hanggang napansin ni mama karon na siya kasapoton. Mo nang ako may bata, mo nang ako'y musabot. Sabton taman sa kuan ginhawa. Mo nang sa ijang gusto, sundo na laman. Kaya rungway sapot. Atong-atong mamudiha nga arang inita. Ginuuning mga iringan ni. Na guys, ang nadenggan lang istorya. Di siya musugot nga dadag hospital. Nag-istorya sila siyang anak. Mo lagi niya mo ang ika-problemahan lagi. Hugan saan ni namo siya. Arong mahumok kag isang kasing-kasing nga. Musugot siya dadag hospital. Sa private na bitaw. Kaya na may ning comment nito. Basin kung gusto ni mama o ka ng private. Na hospital mo nang gitry na mo. Sa private si Jada doon namo. Nakaroon ka istorya na iyang anak. Ang nadenggan, di ko na siya musugot. Nga dadun si Jada upuan, private. Ang mga anak nag-uuna. So sige no, di man nanta ko ganahan mag-vlog ka ng nganing mga kagawanan. Minsan mga jud guys, di mga jud malika dyan nga. Umabot mga jud na sa kinabuhi ng mga kagawanan. Di man jud na itago. Okay. Kauban man na sa tuang kuan kinabuhi kay basig na napoy mairita ba nga mingon nga vlog na pud mga kuan problema nga niyang vlog kay dili vlog man ni ug unsay mga pangitabo maapil jud ni sang kuan guys vlog mga pangitabo sang kanang kinabuhi na jud na maapil di man pud pwede nga pirmira pud happy agat ang vlog na man gajud nay kagoo pud ug natay mga kalipay, siyempre na po na yung mga kagawanan nga naran natin ang guys kinabuhi basta kami maningkamot rami nga si mama madana mo private ang problema huwag musugot ba lagi mo na pala mo ang problema karon nung sa ni namin basta mo na guys at ato lang mga tangan guys ang mga pangitabo kay mag vlog manggihapon ko kita nagyapon ninyo sa dili vlog agahang ang mga kinabuhi. Bala nag-baby ay nagtaman. Basta laban naman ta sa taang kuan kinabuhi kay kaybo ko na Ginoo, ang Ginoo di na mo pasagad guys. Basta hugot agad ang pagampo permi matagadlaw. Kaya Ginoo ra gajud na nasayod sa atang kinabuhi mo nang laban lang kapatid. Laban lang kapatid, taas kamay, agahang labunon to Starring agahang labunon, ang mga nilaban, nabali naman ni noon. Agahang mga nilaban to starring, muna itong laban gahapon. Oh, Ginoo ko. Si Junjun, sakit ako na ijang daghan. Sus, Ginoo ko, ajawjog pa, kuan pa kay na. Magunsa na naman minigiyan, in taon. Hindi, nakatuong nakagtarang gabi Duyo ko to gabi ba? Alas 12 na ako nakatog. Alas 9 pa ko nigda. Ang mga problema, hindi na dibdibon kayo. Gimang dibdibon ikaw na po yung magasakit. Nagasakit na sa mama, din magasakit na mamapod ka. Saan na laman na ho? Saan na laman na ho?
Sana. Mainom na lamang kong bato ni Darna para isang singgit ng batong Darna. Ninglipad na ko. Saan na si mama o nanagipamati. Then ikaw, kuhan pagka. Saan na naman pudog magkasakit ka. Magansa na lamang kung sadya padasi mo ang gibati in taon dong. Niwang naraba ka, ni sikse ni nung ka. Niwang ko. Manday di ko ako magpaniwang niwang. Hangang, di man ka magtarong og tug. May gani di ko high blood siya. Medyo ganigin mo ang dugo na normal na. Ano mo ang buhok ko, nang lusot na yung mga puti. Patupit ako. Taas na ang buhok. Kasabot man ko nga, siyempre mag-aajid mo kay injo man ang mama, gaam gani ko. Nga, ikaduhang nanay ra na naho, di jid mo ay nag-utang naho, gaam gani po ko, kamo na bang mga anak. Pero adyo lamang pagpalabi. Di ka matug, di ka magtarong og kaon. Hindi ka na may magkasakit. Nga mingkoy. Kay baw manas mingkoy nga masalubon ka. Munang nanasisyaga pa hararay. Atara ko nang isalig sa Ginoo ang tanan. Mahuman ra lagi ni mga pagsubok ra ni sa tang kinabuhi. Mahuman ra gyapon tanan ning mga pagsubok ka. Mga pagsubok laman yan. Huwag mong isuko ang laban. Ayos ah. Huwag mong isuko ang iyong labanan. Tanang tao na ay mga pagsubok sa kinabuhi. No, tanawa ko ang pagsubok na nakalingkawas ra ko sang mga pagsubok. Basta mosalig na mga jutas Ginoo, wa di imposible. Karon puno patas problema kay nana kay mtang ni mama, pero kay baw ko ang Ginoo. Makalingkawas ra gyapon ta ani ata mga problema. Mauman ra gyapon ni malampasan ra gyapon nato ni. Di man ta pinanggas Ginoo di ta tagag pagsubok. Mao nay giingon nga. Pinanggatas Ginoo kay tagaan ta ni sa pagsubok. Pagsubok lang yan. Pagsubok lang yan, kaya ra na. Daghan na ng mga pagsubok sa atang kinabuhi nga tirang nalampasan. Karon pa noon ka musuko. Karon pa kamo ingag di ka makatug way ganay mo hang baba mo kaon. Una nga. Napa kay mama, napa kay gwapang asawa, napa kay anak na gwapo. Mani mo ngayon nga dira ka na ginisara. Labaw sa tanan na ay Ginoo. Naadyo kay Ginoo, imo jung isentro ang Ginoo, di jud ka mawad ang pag-asa. Bisag grabing lisura kaya gihapon nimong i-enjoy ang mga problema. Mo mga problema i-enjoy ra na kay atira na isalig sa Ginoo man. Tawara. Tawara na ako bitaw. Daghay maingon nga. Murag ako no koy problema. Kay sige ra mo kuno ko pagwapa. Kay lain man ta agang paagi arong makaginawa ko sa mga problema ra man ang ipaagi sa pagwapa, pa-smile. Unang di mailhan nga dakog problema. Pero ang problema di ay isa na di ay kasako. Asa ka? Kau libang sa kau. Ako ray panda na. Adyo lang napaypaji karon may nahini ra sa luto. Magani mag-share sa ko. Nara ng bantajan kay nay duha ka sniper oh. Bitaw guys. Nga naman ko guys, ang mga problema rang isalig sa Ginoo mo nangagahang daghan gaan permi bisag nakadjog kagawanan. Murag luag yapon sa daghan basta imo lamang isalig sa Ginoo. Kay bawo ko ang Ginoo di man diyan mo pasagad. Kay subok na kadyo na guys, kapila na daga na kadyo mga pagsubok ni abot sa ang kinabuhi nga. Wa jud ko pasagdi. Mana guys, emotional na pa si Jinverse. Radyo kong buang ba? Radyo kong buang, radyo kong ka emotional kadyo. Ay guys sa akin marag na buang na po ko. Bawang ang luha nga di nga jud ma. Tugnan marag mga jud buang. Buang nga ni mga jud ko. Ito guys. Kay bawo jud ko guys nga na jud Ginoo ra sa tuliran kay daghan na jud kaadyo mga pagsubok ni abot sa ang kinabuhi.
hintod karon sa mga nahitabo na nagyapon, nakabarog yapon ko, tagaan yapon ko kuan, karon bitaw lantawon ko murag may problema. Pero ginura ka sinasayod sa mga pangbitbit na mga problema, ginuray na kaibaw jud guys. Kay ginura man gajid mo naglantaw natin matagadlaw, hindi man ang laing tao. Kanang mga tao nga mangimantay diha wa jud na sila kay bawgon sa GT Nood. Kay ang ginura gajid mo nakaibawagon sa GT Nood natin kahintang. Mao nang makahilaklam gajud ko magnahuna. Nakaibaw ko nga si mama hindi na siya pasagdan sa Ginoo. Mara na siya gisalig sa Ginoo guys. Kanang ijang kuan balatian karon. Ngampo ako nga unta na malukmay ang ijang kasing-kasing nga di na siya musupak sa ijang mga anak. Mo na pirmi nang gyampo guys na mahumok ang ijang kasing-kasing. Di na siya musupak sa mga anak. Kaya ako isa po naluoy sa ijang mga anak. Kinag-iu sa ijang kuan kahintang. Pero adyo lamang po din ibas si mama guys nga na siya kay bumumpog ko nga napiuba nakarelate po sa sitwasyon ni mama nga di rapod si mama naginisara nga ingana kay bawa ko nga napilain nga mga anak pod nga nag-uo sila nga inana pod sa sitwasyon ni mama munang mato na lamang yan po guys magampo na lamang ta kay kami di man pod may magpasagad ngita mga dyan ni paagi para laman matambalan na siya. Oy Mingkoy nagpadudoon na dyan ka diha ha Mikloy.